Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Magaigsoon maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako ug dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anong takita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, patalinghugi sa langit nung kaluoy, ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himua nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton, ug lig-una kami sa pagpanuman niini. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni ana nagtigom ang mga kadagkuan sa Israel. Yan nangadto sila kang Samuel dito sa Rama o giingnan nila siya. Tigulang ka na ug ang imong mga anak wala magsunod sa imong mga lakang. Busa pagtudlog hari nga magmando kanamo sama sa gibuhat sa ubang mga nasod. Nakapasubo kang Samuel ang ilang gipangayo ka hari ug nagampo siya sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, tumana ang tanan nga gihangyo sa katawhan kanimo, kay dili kamoy nagisalikbay nila kon dili ako kay dili man sila buot nga ako mo'y maghari kanila. Busa gipahayag ni Samuel ang tanan nga giingon sa Ginoo ngadto sa mga tao nga nangayo kaniyag hari. Giingnan niya sila. Mao kini ang buhaton sa hari nga magmando kaninyo. Kuhaon niya ang inyong mga anak lalaki ug himuon niya sila nga tigmaniyo sa iyang mga karwahe o mga sundalo nga nagmagkabayo. Ug maguna sila sa iyang mga karwahe. Magtudlo siya mga komandante sa linibo ka sundalo ug sa tagkaliman ang uban magdaro mag-ani sa iyang kaumahan. Ang uban himuon niyang tigama sa mga galamiton sa gubat ug sa makahimanan sa iyang mga karwahe. Ang inyong mga anak nga babae himuon niya mga kusinera o mga panadera ug tigama sa mga pahumot. Unya kuhaon niyang labing maayo sa inyong mga kaumahan, mga parasan o kaulibuhan o gihatag niya kini sa iyang mga opisyal. Kuhaon pagad niya ang usa ka napulo ka bahin sa inyong trigo o bino o gihatag niya kini sa iyong mga opisyal. Nya kuhaon niya ang inyong mga sulugoon, mga labing tambok sa inyong kahayupan o gamiton niya sa pagpatrabaho. Kuhaon niya ang kanapulo sa inyong kahayupan o kamo iyang ulipnon.
Og niadto mga adlaw manghila kamo tungod sa hari nga inyong gipangayo apan dili kamo kaluy-an sa Ginoo. Apan ang katawhan wala mamati kang Samuel og sila mingon kaniya. Gusto kami hari aron may sama kami sa ubang mga nasod. Gusto kami hari nga magmando og mangulo kanamo sa panggubatan. Human mabati ni Samuel ang gingon sa katawan, gisugilo niya sa Ginoong kining tanan. Ang Ginoo mingon kang Samuel, tumana ang ilang hangyo ug atagi sila hari. Unya giingnan ni Samuel ang katawan sa Israel, pambauli na kamo sa inyong syudad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa kanunay awiton kaayo sa Ginoo. Sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Mula ng lungsod na kaila sa masadya nga singgit, diya sa kahayag sa imong naong o Ginoo, nagalakat sila. Sa imong ngala nagasadya sila sa tibok adlaw, o pinagi sa imong katarong gibayaw sila. Sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Kay ikaw ang kasanag sa ilang kusog, o tungkol sa imong kaloy gibayaw ang among kahong. Kaya ang ginomong among taming, giyang balaan sa Israel, ang among hari. Sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Manawsab kanin. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ni ka, o Ginoo. Sa paglabay sa pipila ka adlaw, mipauli si Jesus sa Capernaum o gidungog nga siya diha na sa ila. Busa nanugok ang daghan kaayong mga tawo ug tungod niini wala nay luna sa balay nga ilang kasudlan, bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan og upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo, wala sila makaduol kang Jesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayud ni Jesus, ug ilang gituntun ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Jesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busamingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto ug nakaingon silang kaugalingon, nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios. Walay tao nga makapasaylog sala, kundi ang Dios lamang. Apan nasabot dayon ni Jesus ang ilang gihuna-huna. Busamingon siya kanila, nganong naghuna-huna man kamo sa ingon. Hain may masayon. Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na? O ang pag-ingon, bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw? Karon ipaila ko kaninyo ngang anak sa tawo adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala. Busa mingon siya sa paralitiko, bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo. Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gialsa niya ang iyang gihigdaan ug midali paglakaw. Hilabihan ang katingala sa mga tawo ug gidahig nila ang Dios. Sila miingon, sukad masukad, karon pa kita makakitag hitabo
nga sama niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daingon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaninyong tanan. Mga igsuon, ato nga dungog nga ang ato ang Ginoong Hesukristo padayon siya sa iyang gimbuhaton dinhi sa kalibutan, ang pagsangyaw sa maayong balita, pag-ayo sa mga masakiton. Sa ebanghelyo karon, ato nga dungog nga dunay na say milagro nga gibuhat sa Jesus. Nag-ayo na usab siya sa usa ka paralitiko nga dili na makatindog, naghigda na lamang sa ka-paralyze nga tawo. Sa Jesus sa iyahang pagkabantog, sa iyahang pagkainila, daghan kaayo mga tawo ang miduol, misunod ug ganahan nga makakita kaniya. Gani sa iyang pag-uli sa Capernaum, gidugok dayon siya sa mga tao sa pagkabalo nila nga naa si Jesus. Muna ang paralitiko naglisod in tawon ug sulod, dili sila makaagi tungod sa pagkadaghan sa tawo. Muna ang iyang mga higala nga mitabang kaniya naningkamot gayud nga kining paralitiko makaduol kang Jesus aron mamaayo. Munang ilang giukab ang atop part sa balay ni Jesus o sa atop nga kundi na haasa mahitungod sa Jesus o ilang gituntun ang paralitiko. Now mga igsuon, ang pagpadayag sa ebanghelyo karon may tungod sa paralitiko o sa ka-physical nga sakit. Pero nagtangag usab kini kanato og pahinumdom, pahimangno ug pagtulunan nga ang pagka-paralyze, ang pagka-paralitiko dili lamang sa physical kundi emotional o spiritual. Kitang tanan posible nga mga paralyzed usab, mga paralitiko usab, dili physical kundi emotional and spiritual. Ug unsa may makaayo kanato, unsa may makapaayo sa usa ka tawo nga paralyzed o paralitiko? Una, ang atong maayong relasyon ngadto sa Ginoo. Mao gyud kanay makapaayo kanato. Ang atong maayong relasyon ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang ato ang divine physician, dili lamang sa lawas pati na sa kalag. Dili lamang sa lawas pati na sa kalag. Kitang tanan posible nga paralyzed ta. Gumikan sa atong mga nabuhat nga mga kasalanan. Gumikan sa tuang nabuhat nga mga kasaypanan o pagsupak ngadto sa Dios. Apan ang Dios kanunay nagpaabot kanato. Kanus kita mudangop kaniya, kanus kita mangayo og tabang kaniya nga mapaubsanon. Gumikan sa atong mga sala, kita dili na kita maka-move on sa pagpalambo, sa pagpatubo sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi tungod kay ang sala mao'y makapakubol niini. Apan dili kita angay nga mabalaka, dili kita angay mawadan sa paglaom, kay ang Dios nagbuhat og sakramento aron kining maong nakapakubol kanato mahwala pinaagi sa pagdangop nato sa Dios diha sa sakramento sa kumpisal. Ang sakramento sa kumpisal mao ang usa ka dapit nga kundiin kita mahibalik ngadto sa Ginoo. Kita mamaayo sa atong pagka-paralyze gumikan sa atong mga sala. Ikaduha nga punto, unsa man ang number 1 gayud nga requirements nga kita makasinati og milagro ngadto sa Dios? Ang atong pagtuo. Pagtuo nga timos ngadto sa Ginoo. Diha o ang paralitiko na ayo. Una, dili tungod sa iyang personal nga pagtuo, kundi pagtuo sa komunidad. Pagtuo sa komunidad nga mamaayo kining paralitiko pinaagi ni Hesukristo. Take note, giyayungan siya sa iyang mga higala. Naningkamot ang iyang mga higala nga mamaayo gayud siya.
Naningkamot sila nga makaduol sila ni Jesus. Munang sa may giingon ni Jesus, ang inyong pagtuo mo'y nakaayo nining paralitiko. Ang inyong pagtuo mo'y nakaayo nining paralitiko. So ang pagtuo sa komunidad makatabang alang usab sa kaayuhan sa tawo. O kini nagdapit kanato. Nagdapit kini kanato nga kita usab ang ato usab nga pagtuo ngadto sa Dios makatabang sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan og kaayuhan. Dili man siguro kita makasulbad sa mga problema, dili man siguro kita makaayo kuno sa mga balatian, pero makatabang ta sa pagdala kanila ngadto sa presensya sa Dios. Makatabang ta sa pagdala kanila ngadto atubangan sa Dios. Pinaagi sa atong mga pag-ampo, pinaagi sa atong tabang kanila. O kana usab isip mga magtotoo giawhag usab kita nga magdala sa atong mga kaigsuonan nga dunay mga balatian ngadto sa presensya sa Ginoo. Muni ang hagit kanato makaigsuonan kuda ni Kristo. Una, kinahanglan aron kita makabaton, aron kita mamaayo sa atong mga balatian, lawas ug kalag, atong ayuhon atong relasyon ngadto sa Ginoo, atong palamlan atong relasyon sa Ginoo, aron doon tayo maayo nga relasyon ngadto kaniya. Kung doon tayo mga kalapasan, kung doon tayo mga kasalanan, na ang Dios nagpaabot kanato, makigsuod kanato pinaagi sa sakramento sa kumpisal, aron diha iya kitang limpyuhan, iya kita yang wagtangon ang mga nakahugaw o makapahimong makaparalyze kanato sa tuang sistema sa atong kinabuhi, makaparalyze sa atong kalag. Munang giawhag kita, make a regular confession. Make a regular confession. Kung ang simbahan nag-awhag ka nato, at least once a year kita mangumpisal, pero ang tinuod, ang matinud-anon nga Katoliko, matinud-anon nga binunyagan, ang matinud-anon nga to sa Dios, dili sa magpaabot og usa ka tuig. Nganuman, ang usa ka tuig layo na kay na, pwede pa niya malimtan ang inyong mga sala. Apan, kung nagmatinud-anon ka nga to sa Dios, kung nakabuhat kag mga sala, labi na mga dagkong sala, mangita kagayod og mga kaygayunan nga mudangop ngadto sa sakramento sa kumpisal aron malimpyuhan pagbalik sa Ginoo. At least twice or thrice a month ka nga mangayo og pasaylo ngadto sa Dios. Ug sa ingon ni ana, kanunay gayud natong mapalalo ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Aduna gay kitay maayong relasyon ngadto sa Dios. Sama sa pamilya, sama sa anak ug sa amahan. Nga kung ang anak makasala, mangayo og pasaylo sa amahan. Ug mapalamlan ang ilang relasyon sa usag-usa. Kita usab. Kung mituo kita sa Ginoo, kung nagmatinudaan kita sa Ginoo, ato ning buhaton. Make a regular confession and make a habit of examination of conscience. Aron diha nato makita kung asa natadapit, unsa kalalom ang atong relasyon ngadto sa Dios. Ikaduha, mamahimo ta kitang instrumento sa gugma kaayo ngadto sa Dios, pinaagi sa atong pagdala sa atong makaigsuonan ngadto sa presensya sa Dios, sa pagtabang kanila, sa pagdala kanila ngadto sa kahayag ni Kristo. Ug hinaot unta nga sa ato ang pagkabinunyagan sa atong pagkamagtotoo ni Kristo, ato gayud kini mapadayag diha sa buhat. Ato gayud kini mapakita diha sa atong adlaw-adlaw nga gimbuhaton nga atong pagtuo ngadto sa Dios timos, ang atong relasyon ngadto sa Ginoo tinud-anay gayud. Ug sa ingon ni ana, kita nakapakita og mga mayong panigingnan ug nagsangyaw sa maayong balita. Sa atong pagpadayon ning Santos nga misa, mangayo kitag tabang sa Ginoo nga unta makaamgo kita kanunay ug makakita kita sa mga butang nga angay natong pagabuhaton ug malig-on kita sa pagpanuman niini, sa pagbansay niini sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi. Amen. Palihog manindog. Sama sa mga higala sa paralitiko, masaligo natong ipadangat ngadto sa Ginoo ang mga panginahanglan sa simbahan o sa kalibutan. Kita moingon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan, ang mapasayloong katilingban,
Padayon mo sangyaw sa kapasayloan nga bunga sa buhat sa pagpangluwas ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sa hingpit, masabtan nato ang tanang matuhuon ang sakramento sa pagpakighiuli. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Diya sa nagkabanging relasyon sa banay, sa katilingban ug sa kanasuran, ang kapasayloan nga dala ni Kristo, mubunga ug mumuhulambo ug kalinaw sa kasing-kasing sa matag tao. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga anaay balatian sa kalagman o sa lawas, walay puas mula o salig sa kaloy sa Dios nga nagtinguha alang sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Ngayon ang isipon nga takos mapuslanon alang kanamo, na si Venerable Chupilo kamumot mabayaw ng ato sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga nanaguna kanato diha sa pagtuo, makatagamtam sa kalipay ng walay katapusan dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Maigugmaong Amahan, himua nga magmapasayloon usab kami sa kinasingkasing gayud, ilabi na kanila nga among gihikawan sa among pasaylo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ang ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imo mga kamot, alang sa pagdaig paghimayan sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan o sa tibok yang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan. Pinaagi niini mutubo unta kami sa pagkasantos o gitugot kanamo ang among gipangayo nga mahigugmaon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagipayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matag. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay diha kaniya imong gibag-o ang tanang mga binuhat ug gipaambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandi. Bisan tuod siya Dios, iyang gihubo ang iyang himaya
og pinaagi siyang pagula siyang dugo didto sa krus, ang kalibutan gihatagan niya sa iyang kalinaw. Busa gibayaw siya labaw sa tanang mga binuhat, ug nahimo siyang tinubdan sa kinabuhi nga walay katapusan, alang sa tanan nga nagaalagad kaniya. Busa uban sa kagahuman sa langit, nagpasidungog kami kanimo dinhi sa yuta, ug nagdaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, Dawan ta kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, Dawan ta kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.
Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Julito among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa. Ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, o kang kahom, o kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanim. Ipakita ta karon ng timaan sa atong panaginig suunay. Ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit,
alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
Mag-ampo kita. O Dios nga magkagagahom, itugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento mag-alagad unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ng Dios, daigon ang iyang santos nga ngalan, daigon sa Jesucristo matuod nga Dios ug matuod nga tao, daigon ang ngalan ni Jesus, daigon ang iyang mahal uyamot nga kasing-kasing, daigon ang iyang bililhon uyamot nga dugo, daigon sa Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar, daigon ang Espiritu Santo ang Paraklito, daigon ang mahal nga inaan sa Dios nga si Maria Santissima, daigon ang iyang santos ug walay buli nga pagkagipanamkon. Daigon ang iyang maymayaon nga pagsakas sa langit. Daigon ang ngalan ni Maria, Berhen ug Inahan. Daigon ang iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigon ang Dios diya sa iyang mga anghel ug mga santos.